Misteryo ni Dapok kaya misteryo. Ay binuhi ni Arnold. Binuhi ni Manoy. Ano man binuhi Noy? Ni? Hindi siya maklaro uy. Siya magpanaro na gamay. Sok-sok siya ba? Uklapon gani no. Ano? Ay, halas mo balay. Balay gamay ra kay. Halas mo balay. Oh, halas balay. Amo ni. Wala. Awa mo diya kainit. Magpil-apil pagid mo. Liyog siya. Lingkod ka lagi. Awa mo di pagkutong mo diya. Init. Yaro mabuhi ka. May pangpara na gipon. Di mangilabot og malugpitan na maak man na. Naman ko uban anak pa nga ila na ko anon pa. Matay. Umatay. Salita na nato pa. Okay. Gahi na siya wala na kalihok. Taski siya ba? Narita ko na galoko. Para sa kuan na. Para sa tuig. Lana. Niya tong kao. Wala na to kung buhi pa ba. Yung mga angkis mga bata, dekada na ba yung mga bata. Kamatay na kayo offline kiss na. Ay gahi. Ay, na-zoom. Ang taning ayan kita ba? Yan ba? Ano makuha? Kumpit. Pangit ang kawat, kawit nito. Buhi pa man. Nuroy! Nakitan. Nakitan eh. Buhi pa? Ambot lang. Ang pula. Gahit man. Nakuha na? Nakuha na? Awa anil. Patay. Ambot mo magbabalik. Tapos kike, nagahi siya. Nainit, ninitan. Kuda ko di dayo. Nagroy. Welcome to Bay guys. Be, pakita to be. Aman. Ah! Kudoy. Hala Nara. Nara. Hala 8. Nag 8. Hala. Hala gigawas ang ulo to. Dili man siya buhi. Ito klaro ya sa mga Ay. Dali ba? Sama na yoy. Ito po. Diba? Dili manel. Patay na kay. Tuskig na kayo. Ito sulok. Dala sa iyang A ito. Idalad. Dalad. Dalad. Kayo ay kulor ba? Hawalin! Hala! Ay! Hello, welcome to my vlog. Hello, welcome to my vlog. Maayat kini. Ay, gamay day kaayo di ay. Luto eh. Cute kayo. May kaayo. Ilubong. Ang pwede ninyo kadote kandila. Santa Maria. Puros malas Jen, Diyan na sa ilubong. Hala! Gamay man.
Apoy na ko. Siguro ba? Gamay ko. Ako na lang. Vlog tas bye-bye ito.